Hello guys, good morning. Mayong adlaw guys. Mailong taog laban guys. Mga listeners. Grace laban. Karon guys, maglakaw ko padong atanganan og sakyanan. Padong duty guys. Og salamat kayo sa inyong pagpaminaw guys. Og karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilan. Mga mata alang kanako. Inong tag Grace laban guys sa Jeddah, Saudi Arabia. Salamat guys sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa man ka matanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop na imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinala mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ansama ni mo sa pagpintal? Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. With me in the silence of darkness, I want to show you secrets of life. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit, kun hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Jenny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi nangigigyod si Lara kang Angela nga mo'y gigamit ni Leonardo aron buhion ang kaning uyab nga si Esmeralda. Apan way nahimo si Lara gawas sa pagsunod na lang sa gusto ni Leonardo ini ug ang resulta didto kini mo uban ni Frex o nagpahimo sa gayon. Samtang si Leo, seryoso nga nagisulti ni Angela sa dihang miabot na sila sa bahay. Ani ang sumpay sa atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. I have been to the heights of... Leo. Pero, sa ako nang giingon, kinahanglan matugkad ko ang nasa hulaw kasing-kasing ni Esmeralda ni atong panahon na. Tungod kay, dili ko makatuo nga maghikog siya. Kung ano nakasulti ka man, anak Sir Leo? Tungod kay Diyos nung nga pagkababae si Esmeralda. O siya mismo, mahadlokon sa Diyos. Mao nga imposible kay maghikog siya. Unsa? Nagtuo ko nga dunay nagpaluyo sa kamatayon ni Esmeralda. Unsa? Gusto na kong patuhuon ng akong kaugalingon karon. Nga naghikog siya. Aron di na nako kayon pa ang kagahapon. Pero sa ilawom sa kudukan, murag tunay mo sopak. Sir Leo. Hindi ko mapulaan ni mo, Lara. Tumakito
na kay kakompetensya na ako. Klaro na lang kayo na, Frex. Mo na batasan mo. Kailangan kang challenges. Pero ambot lang kahapon, makalusot makaanang Angela. Wa pa ko'y babae, ang ipanguyaban nga wa na ko makuha, Lara. Nakuha ang kanikan ako. Si Angela pa ka ang dili. O kinangang makuha ni mo sa laping daling panahon si Angela. Kay siya lang ang makatapon sa atong tinagok-takong relasyon, Frex. May namahibaw ka, Angela. Nga si Esmeralda na lang ang niasa kong nahuna karon gibutan ako. Sir Leo. Oo niya. Unsa naman lang dahil sa imong una si Ma'am Lara, sir. Ambot ba? Bisan gamay, wa naman ko'y interes niya. Pero naglaom siya nga kamo paghihapon, sir. O nga siya gyud ang imong pakaslan sa umaapol. Wala ko'y mahimo. Kung mauna yung tuhuan. Basta kay ako. Wala ko magunahon na pa niya. Ang gusto na ako sulbaron karon. O nga akong atraso sa namatay nga Esmeralda. Okay. Mao nga sa dili ka pa matug. O kaya ang mga butang ni Esmeralda. Og ilista. Unsa? Og ayaw nagipasudla si Lara sa kwarto ni Esmeralda. Unsa, pero dili kami magkakupot, anak, Sir Leo. Ihatag ko nimo ang tibok katungod sa maong kwarto, Angela. Busa ikaw na ang magbuot sa maong kwarto. Og may akong gusto nga kita lang duha ang makasud sa maong kwarto. Unsa? Mahimo lang ako ang pagpugong sa pagsunod ni Ma'am Lara, sir, pero sa imong inahan, ni Ma'am Minerva, di ko makahimo, ana. Agawon sa blako siya. Mahimo makasud si Mama. Pero dili mahimo mo pagawas siya sa gamit ni Esmeralda sa maong kwarto. Unsa? Sa laktod nga pagkasulti, ihatag ko nimo ang tanang butang ni Esmeralda. Sir Leo. Gikan sa pugong sa iyang buhok, hangtod na sa mga personal niyang butang. Ikaw na ang tag-iya, Angela. Sige, biyain na lang ko din eh. Dili mo ko makatuos ako nabati karon. Ako ang hatagan ni Sir Leo sa mga butang ni Esmeralda. Angela? Ikaw di ay ningiyas sa gawas? Oo, ma'am. Kuan kay di pa man ko katugon. Si Leonardo, nakatuog na ba? Oo, Ma'am Minerva. Unsa may nakasol ni mo? Ma'am, ang mga butang ni Esmeralda ang nakahasol na ako. Unsa? Nga naman. Nawad-an ba ang mga butang ni Esmeralda sa iyang kwarto? Uwa man, ma'am. Pero gihatag na kini ni Sir Leo na ako. Unsa? Pero nga nung iya maning gihatag nimo. Gusto na ba di ay niyang idispatsar? Gusto na niyang ilabay ang mga butang ni Esmeralda? Dili, ma'am. Gusto lang niya kining pataguan ako. Pabantayan aron dili mahilabtan sa uban. Doon nag-isay tumong anak niya desisyon karon, Angela. Wasap ko mahibaw kung unsa iyang tumong, ma'am. Kung mauman ang gusto ni Leonardo, sunda ka na, Angela. Niya na si Ma'am Lara, ma'am. Musod ako sa kong kwarto. Ayaw na paglakaw, Angela. Paabutan na lang si Lara, Angela. Hay naman sila yun. May pahuway na siya, ma'am. Gusto siyang matugog sa'yo. Mao nga nakahigayon kog pahangin din hi. Unsa man, Lara, nakapanihapon ka na ba?
Wa pa, tita. Sige. Akong ipaandam ni ating ang imong padihapon. Excuse, Ma'am Lara. Musod na ko sa kwarto. Ayaw una. May isugo ka na ko, Ma'am Lara? May sugo ko nimo. Sige. Luna, Unsa ka naman? hipusang tanang gamit ni Esmeralda ug ibutang sa karton. Unsa, Ma'am? Ako ngayon si Leonardo, nga mobalik ko gamit sa kwarto ni Esmeralda. Ug ako ning butangan sa akong mga butang. Hangyo asa sa Sir Leo, Ma'am. Una ko hipuson ang mga butang na Esmeralda. Okay. Hello, love. Nganong ni aka, Lara? Kuan, love. Ganahan akong makiksulti nimo. Bayan sa man, ha? Mutupat ko nimo din sa mong kama, ha? Unsa ka ng pagkiksultihan mo na ako? Nakahukom ko nga mo gamit na ko pag-usap sa kwarto ni Esmeralda, love. O gano'n nakaunaw ka man ni anak karon, ha? Lara? Tungod nimo. Kay mo may imong gusto nga panahon sa Esmeralda, di ba? Mao nga. Sige. Uyunan ta ka sa gusto nimong mahitabo. Banhawon ako si Esmeralda. Kung unsay tukion mo sa kagahapon bahin kang Esmeralda, ako na ang mubuhat niya. Ana-ana siyan sila nga bubuhat ni anak. Ayan na lang paghago pa. Pero Leo, ganahan ko nga uyunan ang tanang gusto mo. Gimingaw na ko sa tong kinabuhi sa unang panahon. Nga magkasinabot ta hapit sa tanang butang. Sa mga binuang nga mga buhat. Love. Karon pa ko magkahuna-huna, Lara. Pulos binuang rabaday nga itong nabuhat sa una. Pulos bisyo. Love. Aligri masabta, di ba? Sa una. Pero karon, dili na ko malingaw sa mga binuang nga mga butang. Gimingaw ko sa among panahon ni Esmeralda. Love. Nga na bang kanunay mong kunimong insultuhon, ha? Wati ka insulto, ha? Nagsulti na tabahin natong duha, di ba? Huwag nahibaw ka na sa nias akong hunahuna karon. Okay. Okay. Mauma ka na imong gusto. Sige. Ibalik ko sa kwarto ni Esmeralda. Di nalagi mahimo. Layo? Si Angela na ang tagya sa maong kwarto o sa mga butang ni Esmeralda. Unsa? Sa marang kusok kinanuktok, eh. Kadiyot sa... Kinsay... Mama! Ma'am Lara! Pahawa ining maong kwarto, Angela. Ha? Ako nang maokupar din, O dili na ikaw. Misugot na si Leo nga magbaylo ta. Dili mahimo, Ma'am Lara. Unsa? Animal ka dito sa? Tao ko. Og dili ko animal. Og dili ko musugot nga ikaw ang mogamit inig kwarto ni Esmeralda. Unsa magipapili mo sa kinabuhi ni Leo, ha? Nga ingon ini ka man kalikon, ha, Angela? Wa paghapon mausab ang akong papel sa kinabuhi ni Sir Leo, ma'am. Ako paghapon yung nurse. Nurse ka man ka? Pero ang imong lihok og sinultihan, dili man nurse, Angela. Tungod kay mao ni gustong mahitabo ni Sir Leo. Og iya kong nurse. Og misaad ko nga tanan niyang gusto akong tumanon. Salpahis ka? Nikagusto ka na kang Leo, unsa? Oo. Nagagusto ko niya, isip akong amo. Ayaw kong sultihi, anak. Naibog ka niya, kana ang klaro kaayo. Kung unsa may akong gibati para kang Sir Leo, ako na. Ug wa kay labot. Salbahis kang manulti. Salbahis lang ko sa mga taong salbahis sa dako. Ma'am, Minerva, murag naglalis na masabto sila si Day Angela og Lara, ma'am. Oy, Unsa? Han man sila karon ate? to sa kwarto ni Esmeralda. Dali. Ato ni atoon. Dali. Ay, naunsa ba ni Lara, ma'am? Oy, magbuot naman na siya din his inyo. Naspoil lang na siya ni Leonardo sa unang panahon natin.
Unsay ko buhaton na mo pahawa ka ining kwarto ha, Angela? Unsman, gusto ka kwarta? Nga bang desperada ka man kay mo puyo ining kwartuha, Ma'am Lara? Tungod kay wa ko makauyon nga ikaw ang niya dinhi. Imong gibalibaran kining moong kwarto sa una, di ba? Pero karon, gusto na ka dinhi. Ha, doon na gyud tingali gusto kang kuhaon dinhi unsa no? Hoy, ay kog dudahi panuway. Lara, Angela, noon sa naman sad mo din eh. Tita, gitubag-tubag ko ini bayana. Gituman lang ako ang gisugo ni Sir Leo, ma'am. Nga dili ko mo pahawa ining kwartuha. Tita, inahan ka man gid ni Leo. Doon na sabi kay power ini bayad, di ba? Lara, si Leonardo na nagpadagan ining tanan dinhi. Busa siya na ang matuman. Tita, Balik na lang sa imong kwarto, Lara. Dili na lang nato supakon si Leonardo. Laom ng gabi, mamahuway na ta. Sir Leo, hindi anay mong kape, oh. Kung sinitabo gabi sa imong kwarto? Nakadungo ka sa kasaba na mo gabi sa kwarto ni Esmeralda? Nalimot mo? Nga sikit ra nga tong kwarto? Oo, di ay. Ug nahibaw ko nga ikaw gid ang rumbuho ni Lara. Human ako siya sultihi. Nga ikaw na gid mo gamit sa kwarto ni Esmeralda. Leo, need ako kape nimo. May kape na ko, Lara. Angela? Unsa magid ka? Makikompetensya gid ka nako sa pag-atiman ni Leo? Ha? Angela? Huwag mo ko makikompetensya ni mo, ma'am. Mahimo ba, Lara? Sa'yo pa kay buntag, dili ko ganahan mamatig lalis. Pero love, gusto ko mo atiman nimo. Pero kanunay naa si Angela. Dili ko komportable. Kinahanglan dawaton nimo nga duha mong moatiman ako, Lara. Leo? Hello? Oh, unsa na? Naramduman na ba nimo ang The Crying Lady painting ni Leo? Wa pa, uy. Nanawag lang ko kayo sa'yo kung gisapon. Lara, unsa man ka? Sa una, pulos katawa ako mabati gikan nimo. Pero karon, pulos na reklamo. Relax. Oh, Rex. Gusto kong mo-relax, pero dili ko makarelax sa akong sitwasyon karon dinhi. Wa na kay mahimuan, Lara. Dawatan na lang na posibleng mawa nimo kana si Leo. Wisit, kawa ba ni mo ilamay kasulti, uy? Kung saan di akong gisulti? Na mao man ang angin mong buhaton. Ay, basta. Dili ko musugot nga magdugay pa ni si Angela dinhi. Ay, ayaw ka bala ka. Muana ako karong gabi. Mamisita ko ni Angela. Bugnaw man ang panahon. Nga naman eh. Kauwan nun, sir. Mao nga, karon taod-taod. Manurot tas bahay, ha? Kauwan nun? Dagong kay langit, sir. Naibaw ka ba? Naghihikog si Esmeralda sa panahon nga kusog kayong uwan din sa bahay? Mao ba, sir? Doon ako'y exhibit niya itong higayon na. Og sila lang ang nabilin din sa bahay. Kinsang sila ha, Sir Leo? Si Mama, sinang ating, og ang hardinero, nga magpaulian sab sa ila. Mao ba? Dugay kong nakauli nito higayon na. Sa dayon akong lakaw niya itong adlaw. Naghilak si Esmeralda nga akong naabtan sa luyo sa dihang nananghid ako niyang imulakaw. Mao ba? Ugwa akong magtuo nga mao na kato ang katapusan na mong panagsulti. Human ba niya madiskubriya si Lara nga nag-kiss. Naabtan kita mo niya nga.
Nga nag-kiss? Oh. Sa ako nang giingon. Nga agresibo kay si Lara. Bisan asa, mukis yan ako. Bisan din sa bahay ninyo, sir? Bisan din sa bahay. Gusto siya nga mabuking mo. Unsa? Mao na ang gusto may tabo ni Ma'am Lara, sir. Mabuking mo ni Esmeralda. Gusto ka. Nakabantay sa kuana. O mao kini ang sinugdanan nga wa na mutingog nako si Esmeralda. Mutingog lang siya. Kung akong unahan og istorya. Natural ka namang mga babae, sir. Nga di ka nahang musulti kung mag-uulmi. Mas maayo pag giaway na lang ko niya. Masakitan ko karon nga maghunaw na. Nga wa gani ko niya awaya og maayo. Igo lang mihilak si Esmeralda. O wa na magisgot sa iyang nakita. Gisakitan siya't maayos iyang nakita. Mao nga dili siya ganahang mukiskot ini diyan ninyo. Giluom niya ang iyang kasakit. Mao nga nakikog siya. sa ako nagkiingon. Wa ko magtuong nga maghikog siya. Sir Leo. Tita, nagpa-deliver ko pagkaon. Wa ka na lang unta magasul-asul pa, Lada. Nagluto man si Ating. Tita, ganahan mo sa ko ining ipa-deliver na kong pagkaon. Sure ko nga, ganahan sab sila yung ini. Lara, may mong mangutana? Unsa ka na, tita? Unsay gibati nimo sa pagkamatay ni Esmeralda, Lara? Ha? Nakuol. Natural nga mahadlok sab kay nagtuo ko nga ako ang nakaingon nga naghikog siya. Mausap ka na ang niasa kong hunahuna, Lara. Guilty ko sa iyang paghikog. Oh, tita. Di na lang ito maghiskot bahin, anak. Tuod. Usa ka rason nga ako ning gidaghan ng akong ipa-deliver nga pagkaon karon kay anhi man ni hapon si Frex. Mo anhi si Frex? Mamisita siya ni Angela. Nakagusto si Frex kang Angela. Kaon na, sir, oh. May lain kong ipapangita nimo sa mga butang ni Esmeralda, Angela. Oh, okay. Unsa ka na, Sir Leo? Pangitaa ang diary ni Esmeralda. Unsa? Diary? Oh, diary. Gamay siya nga murag libro. Pero dili kini ipabasa ni Esmeralda nako tungod kay personal niya kining diary. Mao ba? Og nagtuo ka, sir, nga naa sa pink room ang maong diary? Uwan sila. O gusto ko nga may baho kung unsay nasuwat niini. Kaya nakasiguro ko nga ang tanang gibati ni Esmeralda og mga sekreto niya nahisulat gyud sa maong diary. Okay, Sir Leo. Ako din pangitaon. Tuod. Kinahanglang way laing maggunit sa yawi sa maong kwarto. Aba, aron way makasud ini kunwa ka. Labi na gid si Lara. Mayawin ako sa maong kwarto, sir. Sige na. Kaon na, Sir Leo. Nanghipos ka na sa kusina, Ating? Ay, oo, ma'am. Ako nang gipanglak ang luyo nga pultahan sa bay. Maayo. Oh, nanatingali si Frex ay. Nganong ni aman na siya, ma'am, nga gabiin naman. Nanangito siyang daan nga mamisita kang Angela. Imo ko din kitinuod, ha? Nga mamisita ka karon ni Angela? Nahibaw ka naman nako kung mao imong saad. Di man jud ko makatuog kung di na ko matuman. Bantay bitaw, ha? Kinahanglang matuman jud nimong imong saad, Frex.
nga wag tangon inimpaya ka na si Angela. Ayaw lagi ka balaka. Ako di bahala ng Angela. Bantay ha? Oo. Salig lang. Oh, Frex. Good evening, tita. Tita, may dakong torta. Imo ni paborito, dili ba? Salamat. Salamat, iho. Naaba si Angela? Tuan na, gitawag na ni ating. Pabutan na lang siya sa sala, Frex. Kadug kay bang may kawas ni Angela? Sorry nga nadugay ko, Rojas. Naghaplik pa ko sa higdaanan ni Sir Leo. Swertihan ni Leonardo no nga. Ikaw ay ang nahimong nurse? Mao ba? Oo. Kaya nakita na ko nga maayo kang motiman niya. Ako ng trabaho, Sir Frex. May mo bagdili ka na lang mag-share na ko. Frex na lang. Nga naman. Ha? Ugong sa'yo nga naman. Nga na bang na-interes man ka na ako? Nga na bang gipamisitahan naman sa kunin mo din? Namasin lang ko nga mausap imong una-una. Sir Frex, dili na mausab ang akong una-una. Wapas ako una-una ang mag-uyab-uyab. Pamati ako, Angela. Naibaw ko nga akong sa nga idlas ka na ko. Tungod sa imong nakita namong duha ni Lara. Gusto ka? Nawa ang akong pagsalig o respeto nimo tungod sa inyong pagtraidor ni Sir Leo. Naibaw ko. Doon ako sa... Pero mas nakugsa si Lara kay nako. Kamong duha ang nagbudhi ni Sir Leo. Tungod kay kitintal ko ni Lara. Oh. Angela, adunay sakit ka na si Lara. Sakit nga makauuaw. Ha? Sakit? Oh, aduna siya sakit. Usa siya kanip mong minyak. Unsa? Oh, nymphomaniac? Oh, wa siya katagbawan sa pagkiklawas. Ug dunay mga higayon nga kalit lang siyang manintal nako. Tungod kay muatake ang iyang pagpanginhanglan og lalaki. Ha? Nagsulti ka ba sa tinuod? Sir Frex? Ang akong sara jud nga nahimo. Mao nga mitubay ko niya. Pero lalaki ko, Angela. Dili ko mahimong palibaran ng usa ka babae. Kamutanyag siyang lawas. Labi na sa sama kang Lara. Ha? Kinsa na? Nalimot ka na gyud sa akong baho, Leo. Ganun misud ka. Ganahan ko magkisulti nimo. Ay ka bala ka. Dili ko mangaway karon. Mayo kay nakaunawa na ka na nga mo kalma. Di kapoy nasab ko sa kong gipuhat. Wa ko'y dag-anan ni Angela. Kay siya ang imong labanan. Mao nga, makigsabot na lang ko nimo. Magigsabot na unsa? Nga hatagan ko ni magpanahon nga maatiman ka. Unsa? Layo maluoy ka na ako. Una ko mahipaw sa buhaton ako nimo. Usa ka nurse, Angela. Naibaw ka jud tingali kung unsa na nymphomania, di ba? Nahibaw ko. Og naluoy ko ni Ma'am Lara. Mausa lang niya sa akong kasing-kasing, Angela. Naluoy ko niya. Nga, naglagot sab. Naglagot ka niya. Pero imus ang gipahimuslan. Siya ang ipahimus na ako, Angela. Namo ni Leonardo. Ha? Siya ang tunay sakit.
Pero siya ang nakahimo sa pagpulipon na mong duha ni Leonardo. Wait. Nahibaw pa ini si Sir Leo? Nga may sakit si Ma'am Lara? Ambot lang ka. Man ako may bawi ni. Pero posible nga nahibaw siya. Kinakita niya kung unsa ka-agresibo si Lara. Hatagil ko kigayon nga mapakita ni mo. Kunoon sa tagakamahal. Okay. Salamat. Wala problema na ako, Lara. Ang ako lang gusto mahitabo. Nga dili na nimo awayon si Angela. Okay, promise. Dili na nako siya awayon. Di na ka makabati na ako nga maning ka niya layo. Maayo kung mao ka na. Angela, maghinaot ko nga tagang ko ni mo bisag mubo lang higayon. Ngay kauban ka. Ha? O asa ta mag-uban? Sa usa ka bakasyon. Bakasyon? Imposible ka nang gusto mong ipabuhat ako, Frex. Nahibaw kakit ka din ako kabiyaan sa Sir Leo. Oh, agniya si Leonardo nga mamakasyon ta. Wakoy ka nang mo bakasyon, Sir Frex. Angela, ginahanglang pahimuslan mo ang higayon nga bata ka pa. Ang akong trabaho, ang importante alam nako. Si Leo? Oh, Masin naman sab ko ni Leo anang imong gisulti. o gano ko taong masina man ka, Sir Frex. Tungod ka na kagusto ko nimo. Pero siya ang naasaw na hunat nimo. Ah, Sir Frex, ayaw na lang usiki ang imong panahon ako. Kaya dili mahitabong sugton ta ka. Angela, kahit si Angela na, paano siya mo pagitag kamay na lang, kanang pisag kamay na lang ang gusto sa akong mapanguyab niya. Pero, kung dili ta ka makuha sa tinarong nga paagi, Angela, arita ka kuhaon sa binuan. Sir Leo, matawag na ka? Wala kay isugo na po? Kumusta ang papanguyab ni Frex nimo? Imo na ba siyang gisugot? Di na mahitabo, Sir Leo. O gano'ng imposible man? Tungod kay bisan kamay. Wa ko'y gusto niya. Kung mao, balibari siya samtang sayo pa. Ako na siyang gibasted, sir. Sige, katuog na. Di pa ko matuog, Sir Leo. Unsa pa mulay buhaton nimo? Pangitaon ko ang diary ni Esmeralda. Unsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa lang sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuat kani sa radyo ni Maria Gina Bidad ug ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music nining alagad niya sa kanginan Trefon Morales. Recording editor Ariel Mancao. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka na to sa RNN Drama.